Mga igsoon, si Jesus or si Santo Niño, dugukon gid ni siya sa mga tao. Sukad pa gid sa una nga buhi pa siya dinhi sa kalibutan hangtod karon, mga 2,000 years na nga nawa na siya dinhi sa kalibutan. Grabe gyud kayo adto dito sa Quiapo, Nazareno, anhi dinhi sa ato, Santo Niño, grabe gid ang tao, daghan gyud kay tanan. Bisan gani katong pagmisa nako, Thanksgiving, adtong Lunes, alas 2 sa hapon, daghan lang gyapon kaayong tao nako. Kuan gyud kayo, attractive kayo si Santo Niño. Ngano man? Tungod kay makaayo siyag mga sakit, makawagtang siyag problema. Oh, ana. Kanang tao nga makaayo og sakit niya, makasulbad og problema, dugukan gid nas mga tao. Sige, ligyay mong tupad ing na wa kay problema. Ina. Wa na kay problema. Wa na kay sakit. Duna may panahon nga naatay sakit pero wa ta maproblema sa atong sakit. Para nako, mao na pinakaimportante, kana bang masakiton ka pero wa ka na problema sa imong sakit. Duna say mga tao nga way sakit pero daghan kay problema. Di ba? Mura ra gyapon ka nagmasakiton, pero igabot ngadtong Hesus, wagtang ang problema. Ngano man? Tungod kay si Jesus connected sa langit. Matod pa diri sa atong unang pagbasa, lahi ni nga pagkapari si Jesus kaysa kadtong mga pari panahon ni Moises, kay kadto sila gipili nga mga makasasala, dili mga hingpit. Kuan ra kuno kanang hulad, image sa tinuod nga pari nga tua gyud gagikan sa langit. Pero pag abot na ni Hesus, siya na gyud ang tinuod nga pari nga gikan gyud sa langit nya. Kay gikan mas langit, way sala. So kanang taong way sala or minus ang sala, makasulbad nag problema. Mao na ang Santo Niño, kaning bata, wa manay sala, makasulbad nag problema. Tanawa ha, gikan kas imong trabaho or diin ka gikan, stress kay kas tanan. Pero pag uli nimo sa inyo, ang imong gamay kayong bata nga 6 month old, 8 month old or 1 year old, magsige katawa-katawa nimo, magsige og hangop-hangop nimo, sa imong bation? Ako, ako'y bata ha, wa ko kasuhay ana, pero kamo ba, unsa inyong bation? Mawa imong problema eh. Makawagtang nagproblema kanang way sala. Mao bitaw na kana mga hayop, kana mga iro, iring, manok, apil na ng bitin, mga buaya. Nganong namay na naghimo ana mga ilaga, ana no, mga manok, mga piso? Nganong naamay na nagtinir ana nga mga tao nga gidugan inilag higda, apil ng mga baboy, idog na nilag higda, mga iro nga perting dagkoa nga hapit mo tupong nato, nasa iro nga perting gagmaya, mura na lag ilaga. Pero nganong ila man nang idog og higda? Makawagtag problema. Ngano man? Wa man gunay sala ng mga kuana. Kana ba nga mga kritsura ba, way sala? Lingi ako na imong tupad. Ing na ang akong naong ba makawagtang sa imong problema? Ing na kono. Na kining akong naong makawagtang ni sa imong problema? Kinsa dinhing mga asawaha nga makawagtag problema sa bana? Taas ang kamot. Nakasamot mas problema. Kinsa dinhing mga banaha nga mo claim, "Sus pader, ako kana akong asawa magdali-dali ginag-uli sa amo kay makita na siya sa akong naong, mawa gid iyang problema." Gi kinsang banaha din mo claim ana? Oy, gadugang mos problema. Inyong tan-aw aning nagmisa, makawagtag problema o makasamot? Kusga. Ay, yan kog ulo-ulohi. Kada na ko sulti, oy, ang atong slot, napaso si Danasan. Ah, kanang namalit og slot na to, makawagtag problema o dili? Oh, mao na. Kay ang kana man kung pagpamalit og slot or ang paghatag og donation ngadto sa mga nanginahanglan, sama na ro mga nasunugan, naigo sa linog, naigo sa mga kalamidad, kanang imong pagdonate mao man gud nay makawagtang sad sa imong sala or sa atong sala. Kana bang atong pagpalit og slot, pananglitan makawagtang nag sala? Ngano man ang sala nga nawa diha kanang kadawo. Greediness is a very dangerous sin. Greed, greed of money, greed of honor, greed of pleasure, greed of power, pagkakuyawa aning mga klasihas greediness. Oh, nga karon naaprubahan na ang atong national budget for 2025, 6.32 trillion. Ah. Hangtod karon og motan-aw ta sa social media, pagkagubuta pa gyud. Gubot. Wa magkasinabot ang dihas Kongreso, ang naa sa Senado ug ang naa sa Executive Department. Wa magkasinabot. Naay pipila nga nireklamo nga ang gipirmahan kuno sa mga bicam para ma-final, ma-produce nila ang, okay ba na, unsa na ila mga termino-termino, naay gaab, unsa na gab, naa say gagubot. Gagubot lang sila, no? Ang kana kunong GAB, General Appropriation Bill, mao man tingali na ang resulta nga nipirma na ang katong bicameral committee na kanang mga appropriation committee o other kanang personality sa House of Representatives o sa Senate. Nag-abot sila to finalize nga ilang gipirmahan. So mao na to'y General Appropriation Bill. Himuan dayon na og General Appropriation Act or GAA nga mao'y pirmahan sa presidente nga mahimo na siyang balaod nga final budget for this year. Sus, karon kay naa may usa ka congressman kuno, naa man na sa atong social media. Ako lang ni i-translate din eh, kay mao lagi na lagi kaning greed, greed ba nga ning sulti man nga ang iyang nadawat nga kopya gikan sa bicameral kanang committee, pasabot final na to nga document, daghan mang blanko, daghang blanko. Naay budget nga gingan pero ang amount blanko. Pila to ilang gi-identify? 13 kabuok, murag 13 or sobras 13, nga kon tan-aw nimo kana lang usa ka buok blanko kuno, lisod na kaayo na siya nga pirmahan nimo. Mo pirma kag blanko, mura ra bag ikay CEO sa imong kompanya, pirma ka og blank check, unya imong gihatag sa imong treasurer, bisag unsa lay amount ibutang sa treasurer ato, kwaon to niya ang sobra. Pirma man kag blanko ug maoy nahitabo na karon pag abot dito sa GAA, pirmado naman tan-aw sana na may numero ang tanan. Ang question karon, kinsa may nagbutang og numero adtong mga blanko nya? Proven man jud kuno na nga naay blanko. Atong iampo, no, nga kini bitang ingon aning klasiha sa kaning sitwasyon, gitawag ra gyud na nato sa term sa accounting og lack of transparency. Kana bang transparency, unsa man ang transparency sa Binisaya? Dayag, makita, makita sa tanang mga mata, dayag ba, transparent. Naa man say gitawag og opaque. Unsa man ang opaque? Masango imong mata, di ka kakita, pwede ka motago dito sa luyo kay di ka makita. Pero ang transparent, kanang bildo nga transparent, di ka makatago kay makita ka. Kamong mga asawa, transparent ba mo sa inyong bana? Kinsa dinhing mga asawaha nga ang tanan gid imong gibuhat imo jung gipakita sa imong bana? Taas kamot. Ah, mga buangon sad. Kinsa kamong mga bana? Kinsa ninyo dinhi ang moingon, "Father, wa jud ko'y gitago sa akong asawa, tanan akong gibuhat ako ginang gipakita"? Taas ngamot. Ah. Oh, na siya. Kana bitang inig kasal ninyo, inig kasal kanang butangan na mo belo og sa cord, kabantay mo na kanang magluhod mo, butangan mo og belo og cord. Ako ginang pakapinan og explanation before ko mo proceed sa misa. Ako inon kanang inyong belo og cord, nagpaila na nga sa mata sa Ginoo usa na lang mo, dili na mo duha, usa na lang. Mura bag atong lawas ba, na ay right side, na ay left side, pero usa ra ka lawas. Nakuha mo? Og unsay bation sa imong left hand? Bation basad sa right hand? Ha? Uy, tubag mo eh. Kung normal lang gyud ang health sa imong lawas, ug unsay gibati sa imong left hand, bation sa na sa right hand. Mo na nga kung masamad ang imong left hand, ang imong right hand mukupot, "Ay kay kasakit." Nana no? Mukupot siya ba? Kay ngano man, kahibaw man siyang gisakitan ang left hand. Og kanisang right hand, masangko og usa ka kayo, "Ayay kain." Ah, hoy punay, kupot sa ningwa. Sa ato pa ang bation sa asawa, bation sa duntas bana, ang bation sa bana, bation sa asawa. Unya rog naibog ang bana sa silingan. Unsa man na? Ang gibati sa bana, gisakitan. Ngano man? Kay hanggang tingin ka naman lang. Di ba? Kay minyo naman ka. Nya naibog ka sa imong silingan nga gwapa kaayo. Nya magsige ra bag smile nimo. Nya mo text pa gyud nga, "You inspired me so much every day." O, ana, no? Nya iniglingi nimo sa imong asawa, luod na kaignaw. Nakaron, unsaon man aron bation sa imong asawa ang imong gibati sa imong silingan, ikaw ba na isulti sa imong asawa nga, "Ako day giluod na gyud ko nimo. Nya naan ako naibog sa atong silingan. Palihog tabangi ko. Kay gisakitan kay ko ani nga magtan-aw nimo nga luod nya siya na nooy lami. Gisakitan kay ko." Nya niingon sa asawa, "Nahibaw ka sa imong pagsulti nako ana, lami kay ipakamatay. Insulto kay na nako. You insulted me. Gisakitan kay ko ana." Nya maingon ding bana, "Unsaon man nako aron mahupay ang imong kasakit? Kaya na pagsigtan-aw dito." Nya maingon sa dang asawa, "Unsaon man sad nako aron mahupay ang imong kasakit?" Sa ayaw nako sige higyaw-yaw. No, di ba na nagka-sharing ay na mo. Di na namutan-aw dito. Kamo na lay magsigig duol. Ni adjust ka, ni adjust pod siya, lipay na mong duha. Nindot no? O mo sad ta ni buhaton sa atong kanini ang mga leader sa atong nasod. Gisakitan ang mga tao nganong naay mga blangkong gipirmahan nila. Nya gisakitan sad sila nganong gi sigihan sila yaw-yaw sa social media. Unsa may buhaton? I-declare. I-declare transparency. Nganong naa may blangko? Kinsa may ga-fill up anang mga blangko nga doon na may gibutang nga numero pag abot na dito sa sunod nga level? Isulti lang ba? I-discuss nganong nahitabo ingon ana para nis kaayuhan nato. O, i-discuss lang. Unya di gyud makaya. Oh. Unsa man? Naa man gyapon tay balaod ana. Hindi gyud ikaya. Mao bitaw na kani mga public officials na na sila gitawag hantod nas barangay official. I believe bisan gani kami nga ako trabahante man ko sa gobyerno sa una dias bangko, naa gid mi anang gitawag og SALN, no? Kana bang mo pirma, mo declare ka ba sa imong assets and liabilities after sa tuig man ano, kada tuig mo ba na SALN? Awa mo kasuway. Kana sila gi-require na sila for transparency sake, kay para ma-check unsay imong lifestyle, nganong sa una gamay ra man kag balay, nganong karon after 2 years nga naglingkod kas gobyerno, mansions, dili lang mansion ha, mansions naman ang imong gipuy-an. Ana sa una nga pa ka molingkod sa opisina sa barangay. Di na lang ko mulahos eh, kay di niya ko kakolekta hinuon ani. Ana ba? Nga sa una wala pa ka napari, busluton man to imong balay. Nganong karon naa na may swimming pool ang imong balay? Ana ba? Mura naman na og balay sa Prime Minister nga diin man na nimo gikuha nga ang kolekta nimo sa San Vicente gamay. Ana ba? I-declare transparency. Ang pagka-transparent nato musulbad nag problema. Mao sa nay moayo og mga sakit og mga kasakit. Hinaut unta ang atong pagnobina ni Santo Niño mahimo untang tuburan nga sama sa usa ka bata, transparent unta ta, dili unta ta magpadala niining tentasyon sa pagpakasala, labi na gining pagpamakak ug ang pagtago sa kamatuoran. Hilingi imong tupad, last na lang lingi. Ing na sugod karon. Ing na ba? Nasugod karon, din ako magsinina. Ako na dyong ipakita ang tanan. Ay, le, pag sinina sa luod kay katanawon. Kuan lang ba kanang di na ka mamakak. Di na ta mamakak ha. Naa ba mo dihay 100? Tubag. Kusga. Mo palit mo slot. Dili. Okay, sulti lang ko ang tinan. Dili. Ni ako'y 100, di ko ni ipalit og slot. Aron klaros Ginoo. Kay kanang naay 100, palit mo og. Ay, ako din ni i-challenge ninyo, first day Maros Novena. Hasta mo mga online parishioners, challenge. Mo palitag slot sa atong Santo Niño's Healing Gifts. One slot every day hangtod matapos ang novena. Ah, ana ha? One slot every day. 100 na siya. Atong suwayag og challenge ang atong self. Makapalit ba kog one slot every day hangtod matapos ang novena? Ana. Sige, testing eh. Nauna to kung sa resulta, inig katapos sa novena, luspad na kay kagnaw.